Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan, heartthrob ng puso ko. Master Popi, lahiro gyud ka! Hashtag Dear MOR noon at ngayon. Napakinggan nyo ang istorya ni Pia. Hindi si Cayetano. Pia Wurzbach. There you go mga pamilya. Forgiveness o pag-angkon sa kasalanan. Ganun naman yun eh. Pag unsay mga kalisod na inyong nabati, di ba dito nga time pod nga gina-trial ang inyong minang ginatry sa Ginoo kung unsa yun nimo siya ka-love. Di ba? Dili perfect. Munang bisag dili man na siya dapat nga mahadlok ta sa kaminyoon, but didto ta mahadlok ta sa tanang nga mga desisyon nga atong gahimuon. Dili nato na siya diretso no? Bisag unsa sa school ba na siya, say for example pagpili sa trabaho kana mahadlok man gyapon ta na decision making man gyapon na siya nga medyo gakahadlok ta nga unsa palay may tabuan na unsa palay kuan makaya ba ka ni nako ana pareho ra gyapon sa kaminyoon abi ni happy lang ka pero gakahadlok gyapon ang uban nga basin ni nga ni akong maagian puhon makaya ba ka nako tanan nga mga butang sa imong future di ba? Pero nganong mahadlok man ta. Kung nakipagsalig sa Ginoo nga tabangan ka permi sa tanang mga butang nga imong atubangon. Di ba? Dili man ka magsalig sa imong self lang. Sa Ginoo man ka magsalig nga gamiton imong pasensya, gamiton imong kahibalo nga makadesisyon ka og tarong. And puhon bisag dili na perfect. Makaabot gid gyapon ka sa point nga makaya ra gid nako ni ana. Kay naa ka di Lord. And di ba na makita man day nimo ang purpose nganong naay nga problema. Di ba? And you become stronger. Kung makaya nimo kay kung mo give up ka, man. Di ba? Sabi nga ng ating texter Danilo, kadyat lang ha, sa mga callers ha, ayaw sa, nalang ko'y basahon na. Dear MOR, noon at ngayon, Master Pops, sa kaminyoon, manggod tagaan gyud ta sa Ginoo og trials nga lisod. Depende na nasa tao kung unsaon pagsulbad. Dapat, kayahon taman sa makaya, walay surindiray. Dili lang gyud mawad-an og paglaom kay ang tanang problema na ay kasulbaran. Basta iampo lang gyud sa Ginoo. Si Inday nini from Agusan. Makailak man pud sa imong story. Ay. Lagi ba? Kabloga, tiri-eyed gyud ko atong pag-ingon sa iyang bana nga si Remy nga niingon si Remy nga. Unsaon ako pag bag-o kung wala mo, di ba? Dili man ako ni makaya kung wala mo. Ay, dito din ko na-touch din ko, grabe ba? Tinuod ba yapod, no? Di makaya sa isa katao kung wala ang atong support. Kung magbag-o man lang siya, dili na to dapat hayaan lang na siya lang magsulbad sa iyang own nga mga problema diya, mga bisyo diya. Dapat tabangan nato sila. But in the first place, pod, ha, katong mga nakasala diya karon minaw. In the first place, dapat aminon gyud nimo pod kung unsa ang imong kakulangon, imong sala. Aminin mo yan. Day uban ga kuan man ga deny man nga dili ako di sad ko nganay. Nang kay problema, Brad, kay sige man kag sugarol man kay ka, Brad. Ha? Ako ay talagsor kay na no. Ganun nga na ba? Hindi mo inaamin kung ano ang fault nimo. Di ba, Migs?
Muna, nakailak na inon mo ng mga naigo diha. Ayay ka. Guilty. Sige, tawag karon ng mga guilty, be. O katong mga asawa sa mga guilty. Tawag karon mga guilty o mga asawa sa mga guilty. Or, pwede po ka nga, asawa ka, dili ka ba na, pero asawa ka nga, medyo naapog kay problema na naapoy dapat i-change sa imo ana kung unsa may imong nakuan. Siyempre kaminyo na tong istoryahan dani katong minyo dapat atong istoryahon, di ba? Kung single ayaw lang sa katong minyo, ha. Hello, may gabi. Lang good evening. Kinsa ni? Si Lin. May asawa, may bana na? Yes. Pila ka years, Lin? Mag 4 years. Mag 4 years. Pila edad nimo karon, Lin? 26 siya, 29. Okay. And then unsa man ikaw tong pareha kay Pia? Oo. In a way, unsa nga sa ato nga part nga relate kay ka? Akong live-in lang. Pero nanami plano nga magpakasal ni coming December. And then unsay iyang kuan na siya bisyo na siya gusto nga Dati, nung dili pa ko boros ulit pa mi nasa bisyo nga yun ang kanang usog karon nga bisyo gina-bisyo nila karon. Unsa na siya karon kanang kuan surtres? Sa una pa. Unsa man na siya? Gadal siya then gadota sometimes. Dota og drugs. Oo. So, unsa man na dapat ba ta ma-happy kay wala siya pambabae? Wala na babae involved, no. Pero Wala sad babae. gyapon. Oo, kay syempre karon nga nanay may anak. And then I don't know kung juntis ba ko. So ikaduha nanay ikaduha paparating. Among anak is 2.5 na boy. And then ako siyang gihangyo nga undangan niya tong vision niya sa una naundangan. And then pang isa about sa drugs. And then about sa vision niya nga dota dili niya mabiyaan pero minimize na ako siyang gina-istoryahan na until kanos ka mondang nga naanatay anak hindi na natay coming. I don't know kung puros ko dili. Dili ba wala ba siya nag-explain or wala ba nimo siya nasabtan kung anong ingana gadula pagyapon? Siya po ang dili daw niya mabiyaan kay wala daw sa iyang stress, sa iyang kalaay. Ako siya ginanula. Sa to kami lugar unsa ni useless lang lugar ni sa imo nga mag-ina nga ikaw gatrabaho siya. Pero not enough. Kaya gaabang ni karon nga namigigatas, namamigidayapor. Pero ako, wala ko nagpasagad kay napod kay panginabuhi. So, ako siyang gignan nga ayaw pag, wala mo siya naginuang wala, pareha sa story ni Remy o ni unsay naka-trigger sa iya dani ko curious unsay naka-trigger sa iya nga murag ningingon gyud siya nga sige unsay reason niya nga nganong niingon siya nga murag sige mag-usab ko unsay imong giingon or unsay rason niya nga nganong nakaingon gyud siya nga sige mag-usab ko unsay naka-trigger sa iya nga magbag-o ay nakakuan mo sa iya kay istoryahan ako siya di siya maminaw maminaw man galing siya lahi iyahang istorya nga pawala din sa stress ana ako siya ginan trabaho ka pero ang atong tiyan nagkutoy may barog ang tiyan nga kurog
Pero unsay kuan, unsay iyang So, nahimong wala man nag-change man ka yun. siya. Oo. Pero Oo. wala man So yun. unsay dahilan Hindi sa iyang napagtagwan. pag-change? Ako siya tignan nga. Hantod ka na sa aka. Until nga magtulo, magduha ang akong anak. So muna'y naka-trigger sa iya. Oo. Maggadaw pa siya, pero not good sa una. Pero kuan kaning unsa man ni kanang hinahinayan niya walaon or dili lang gyud? Karon, hangyo siya. One game lang. Oh, okay gud ka. Walay problema. At least manahid siya nga kaysa di siya manahid sa ako. Kay isud man pud gud kaayo. Kay nabi ni naibigatan. Unsay imong ma-advise sa mga pohon-pohon mahimong wife or kamulo karong mga wife nga naminaw, unsay advice nimo about ana? Kanang dili lang pud kanang mapalagi sa gibati nga dili nimo tagag chance ang imuhang live-in or bana. Dapat magpasinabot mo kay para sa ko taas ko pasensya. Siyempre siya itong tao trabaho. Ako lang ko abag-abag lang ko ibalik sa ako ang husband sa dili ni kasado. At least makasinabot lang mo. Open-minded lang mo each other. Sa mga bana karon nga naminaw, unsa may imong kuan ana kay pohon-pohon, makasala? Sa mga bana lang po na kuan sa libagbag. Pagbago na okay, people do change. Dili man na mo hawak ang inyong kaugalingon, pero hawak sa inyong family, sa inyong anak. Ano lang? Pagbago. Bago lang. Kay ayaw pa buta nga give up sa inyo ang inyong asawa. Tama. Ako pero at least ako kitagaan ako siya another chance. Lagi kay naa man ginay hangganan ang tanan, di ba? Kay dili tungod mo na kailangan ako siya tungod kay naay Ginoo gawan to sa amo ako naapod ni anak nga itagaan pud ko anak nga masinugtanan bisag todo kamay pa siya kasi nag siya magtrabaho pero ako siya ginanya sabi niya na gamay ba siya pero yung papa binasabot niya papa work si papa para na ako panalo siya milk. Mananga. Pag kuan pud mo, pag suri-suri pud mo panalag sa time for bonding. Oo, sorry me. Ginatagaan siya time sa yang papa. Bisan to yung papa stress. Ako siya nga, stress lang ka. Kaya nato nintanan kay misulod ng taan nga relasyon. Bahalag magkalisod-lisod ka. Bahalag mag-asin taog toyo, suka pa, puro oil. Basta ang atong anak happy. Unsa akong maalagad sa unsa yung name gani? Ha? Name ni gani nimo? Linling. Lin, unsa imong gusto? Mag-request ka, mag-greet ka ba sa imong bana diha? Great lang na ang Tandri family, sa Koso family, Talagong family, Nalagon family, Rosero family. Dagan kayong salamat, Master Pops. Kay it's blessed na bitagaan ko o husband, isang dili ni husband to be na nagbinuto siya. No lang. Soon Mrs. Talago na ko.
Puhon-puhon. Mabuhay ang bagong kasal! Dito. Wala na kay ikuan, request, wala na. I-request na ko ordinary love song. Ordinary love song? Ordinary song? Ordinary song. Sige. Thank you kaayo. Sige, salamat po. God bless sa God mga bless. tanan nga soon to be wife. Hinaot pa unta, magkadungog si Santa Claus. Sa kadaghan sa mga totoo, kaya natin yan. Sige lang. Yes. Thank you kaayo, Master. Go! Mga guys, ano ba yan? They deserve to be in the front of the altar. Imong asawa. Ko. Kamuti na. More pa. Basin, wala lang gini mo na push imong self ug ayo. Saman, isa pa, napatay 2 minutes, medyo, saman, walay guilty diha, tumba na diya nga guilty na ba? Sana ganyan si Papa pero wala jud siya nabuhat para uli ang relasyon sa among pamilya. Naigo kaayo ko sa story, Master Popi. Hello, may gabi. Good evening. Hello, Master Pop. Hello, Brad. Guilty, Brad. Guilty, Master. Hala. Pila ka years ka nagkuhan katong imong problem sa una? O totoo, Master Pop? O pila ka years ka na, sa imong problema din sa una sa imong family? Parte yung drugs, Master Pop. Nakaagi gyapon ka na day. Ang sa atong story, kuan lang, sugal-sugal. Sugal man to iya. Now, unsa imong pinaka-worst nga nabuhat sa imong family or asawa? Nagbinakap ko ay mao lang ito nga sabi niya nagtinarong na ko pero wala pa di ay. Pila ka years nimo siyang nagantos? Mga almost 2 years. 2 years. And then unsay nakapabag-o sa imo? Unsay nag-away ba mo? And then dito din ka nagnastoryahan or nabay tao laing nag-ingon sa man? Actually, Master Pop, sa akong bata. Imong bata? Giyon sa man kagiingnan ka. Pila edad? Mga 3 years old. Nya? 3 years old siya agto. Mm. Na medyo nakasabot na mga akong bata ay permimin niya kita sa mama nga gaaway. Mm. Pila na mo ka years nagminyo? Mga 4 years? 3 years? 7 years. 7 years. And ang imong anak nga nag-ingon sa imo, ikaduha na ni mga anak? Magulangan. Kinamagulangan, okay. And then, unsay gingon day sa imo? Wala mo to siya kabalo nga kung unsa ginang drugs. Pero naluoy ko kay parte mo to gyapon sa ko asawa mangud nga orag naluoy siya sa iyang inahan nga inana sige na mig-away. Naghilak ang mami di ay? Oo. Gahilak. Nya? Nya ako orag wala ra sa ako kay mo lagi kita na. Nya, unsay gingon? Bakit sa ako kay mismo ako ng anak mo yung orag kibali orag nakabadlong nga 10 anyos pa man ta. Unsay iyang ingon di ay? Yung gingon ko sa ako nga sakto na lagi daw di na may magaway-away magbinutan na daw lagi ko. Nga usa pa sad ay gingon niya nga orag kibali orag nakadungog to akong bata nga parte gyapon sa among sa mga away na naop man ka sa junk. Noon, sayang to pero sige lang, sunod na lang kay wala na punta igong time basta ako lang mga kapamilya nga
kana laging ingana ba kana natay mga kakulangon atong aminon, no? Kay unsa pa man hulatan pa ba nato ang panahon nga modikta sa ato nga ayha pa din ta maka-recover, meaning worse na ang mahitabo. Meaning medyo nagilayasan na ka or di na sila mabalik or nagbulag na gyud or ano, di ba? Worse na ang mahitabo, ayha pa din ta makamata. Dili lang ni sa mga lalaki diya. Tanan, bisag babae, makasala manggid gyapon ng mga babae, no? Mga asawa. So kumbaga importante lang gid, no? Kanang ma-realize nimo nga naa kay sayop. And kung naigo ka nga naa kay murag pagkukulang karon nga permi ninyo galalisan, hinoon natural naman gid siguro nang naagi mo'y imperfection, yes. Pero wag naman natin hayaan ang imperfection na yan na lumaki until such time nga di na nato makaya, di na makaya sa imong family. Di ba? Mata lang kag makalitan kag kalit nga murag wala na human na ang tanan, di na kakabawi. Lisod kay na. Samtang kuan pa sayo pa. Magmatngon na ta, ha? Mga migs, bae, lalaki, tanan. Kaya ang life baya, life is so short. So ampingan na to ang kada moment sa atong kinabuhi o mga tao sa atong kinabuhi. 12:04, daghang salamat sa mga nag-share, mga nagpagawa sa ilang gibati sa atong hashtag Dear MOR noon at ngayon. Once again, salamat din ko ganina sa mga CU nga senior high. Okay, Ma'am Ange, sa inyong pag-welcome sa ako kaganina sa Capital University. Buhay po kayo. Sana, so annually man na siya. So sana ma-invite ko ninyo permi, ha? Wala akong ikon tayo mga pamilya. This is Master Popi saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumomment. Bye for now. See you again tomorrow, alas 8 ng gabi. And may tabo atong MOR University 2.0. Friday na Friday. Last panagsama sa gabi. Last night of the week. And then sa alas 10, last episode ng Dear MOR. So, kuha naman, November 30 na ang atong Dear MOR episode is entitled hashtag Dear MOR Tropa. Dear MOR. Ang gusto ko lang sabihin, pre, maging totoo ka lang sa sarili mo. Just be yourself. Huwag kang magpanggap at huwag mong baguhin ang sarili mo para lang magustuhan ka ng iba. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR Tropa. Nagpapanggap ka ba sa tropa mo? Nabay times nga na kay ginatago. Tropa tayo pero na kay mga sikreto sa tropa nga di nimo ginaingon. Tomorrow yan, ha? Sa mga single ladies and single moms, itaas inyo mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilog. Ready? Ready na? I love it. Da lagi. Kisan ka lagi. And I'll be leaving you with a quote. Ang kasabihan na galing sa istorya ni Pia sa married life nila ni Remy. Hashtag Dear MOR noon at ngayon.
Upat ra ka pulong ang kailangan para magmalampuson ang kaminyoon. Unsa ning upat ka pulong? Sorry, kaayo, sala, nako.